Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta manghigala ni atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abi no adlaw na usab karon nga Sabado, pizza 4 ba? Pizza 4 na ba karon? Yeah, pizza 4 na karon may gala sa bulan sa Mayo. Hala no, medyo bisi-bisi na gamay mga higala no, tungod lagi kay gadulong ng piyesta diri sa mua sa Ayungod. Mayo 15 mga higala niya, ubay-ubay na mga kalihukan, ang limpyo na punme, kaya nagkagidlay na kadakan sa mga limpyuhanan diri sa mua. O ginga manusab, ato po nga timbayaon og may mudto mga higala ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Faro Ramaata, ang atong station manager po dito sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman, ug ang tanan yun mga higala nga mga responsable no, sa ato ang panibya. Ako sang i-check gamay mga higala. Kaya muro naghiwi siya. Ayan, no? Gamay nga adjustment. Okay na. Bati na mga higala. Abi no, ara na kita mga higala sa ato ang mga kalihukan. Medyo gadali taron mga higala, no? Pope Francis, Archbishop Rex, CBCP News, tamang higala, CBCP News, Archbishop Rex Andrew Alarcon, nilingkod na isip bagong obispo sa Archdiocese of Caceres niya adtong nakalabay Huwebes. Niya matud pa niya ang usagyod sa iya pag-abot yun niya mao kini ang mensahe nga iya gilitok no. Matud pa niya, I came not as a king but as a servant and part of the church community on a mission. No, muna gisulti ni Archbishop Rex Andrew Alarcon. Yung adyasun gamay may gala, murag nagtakilid siya gamay. Ana, gamay pag yun may gala ha, gamay lang yun. Itong duhaon kakamot may gala ha, medyo. Okay na siya. Okay, no? So muna, no? So, CBCP News na to, Archbishop Rex Andrew Alarcon, formal na nga milingkod isip bagong obispo, Arsobispo sa Archdiocese of Caceres na itong nakalawang Huwebes. Unya, matud pa niya, niabot ako dili usap sa kahari, but as part of the church community on a mission. Ari kita sa Vatican News mga higala, Pope Francis to parish priest, the church could not go on without your dedication. No, sa to pa ang simbahan, dili gyud magpadayon nga mulambo kung ang ura paroko dili mohalad sa iyang kaugalingon. Okay no? So mao kadto mahigala mga balitang simbahano ni ining kabudtuhon ug ako lang gihapon kini mahigala inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abi no ari tamanghala sa atong Saint of the Day. Saint of the Day nato mahigala no, May 4. May 4. Matud pa ni Brad Jones Manaban, bisag wine ng utana. Ato diyang good morning, ano sa mga itong kauban sa buhat, may gala si Brad Jones Manaban. May 4, ang atong santo karon mao si San Florian. Kini si San Florian mahigala, usa kini siya ka Roman soldier converted to Christianity. He freely surrendered himself, his body retrieved by Pope Pius, women and buried on a place where the abbey built in his name, no, Saint Florian. No, sa ito pa, sundalo ni siya, kung nagipangita man lagi ang mga Kristiyanos, na-converted man siya, is a Roman soldier, nagpadakop siya tuyo. No? And then, ang nahitabo, no, nahimo gid siyang usa ka santo, si San Florian. Okay, ari na kita mahigala sa atuang Catechesis. Wala nang usa kita karito ang mahigala ha. Wala lang una kita karoy joke ginagmay ka medyo busy kita ka may higala sa nga busy mo kita kayo. Ari na tamang higala sa pangutana. Father, why do Catholics have different postures during the celebration of the Holy Christ or the Holy Eucharist? Kano man nga nagkalain-lain man ang atuang mga kalinihukan panahon sa ang atong mga pamustura ba panahon sa misa, doon ay mutindog,
dunay mulingkod, dunay muluhod. Ang ano man na, ang uban magtindog ra man gyud. Mulingkod kita mo tindog muluhod. Pero ang tubag na mahigala, the Catholics have different postures during the celebration of the Holy Eucharist because it could enhance our participation in the celebration of the Holy Eucharist, which is very much needed. Why? Because by doing so, we are able to bear fruit of the graces received in the Mass. Ato pa, ang ato di ay mga nagkalain-lain nga mga body postures during the Mass, makatabang daig dako alang sa ato ang active participation. Nagita kikinahanglan aron nga mas mauyan gyud nato or madawat gyud nato ang mga grasya nga atong kikinahanglan tungod sa Santos nga Misa. For example, pananlitan nganong mangluhod man ta, no? Mangluhod ta, no, ngano man tungod kay mangluhod ta para pagpakita og pagtahod, no? Muna nga dunay mga parte sa misa nga mangluhod ta, no? Pananlitan unsa man kanan sa konsegrasyon, no? Mangluhod ta ni ana, no? It signify homage and devotion. No? Nya ato kanang mabasa sa kining Salmo 95 versikulo 6. Dali kamo mangyukbo kita ug musimba kaniya, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. No, sa ato pa kini daing pagluhod nato, ang kining kneeling posture naghatag daay kini, nagpaila daay kini sa atong dakong pagtahod ug pagdebosyon. Nya ato kanang mabasa sa Salmo 95 versikulo 6. Dali kamo mangyukbo kita ug musimba kaniya, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Ayan, no? Sa ato pa mangyukbo kita, mangluhod kita. Nga gibuhat nato na sa Santos nga Misa. Nga mangluhod kita sa konsegrasyon ug mangluhod kita sa panahon sa Lamb of God, no? Kana bitang human sa kordero muluhod na punta katong pag-final pagpaila ng sa Ginoo dili kanato kana maingon bitong pari. This is the Lamb of God who takes away the sins of the world. Happy are those called to the supper of the Lamb. Dana, no? Unya doon na po'y panahon sa misa nga manglingkod punta kanang panahon bitaw sa mga first reading, salmo ug second reading, no? O muna nga mangluhod punta ni ana ngano man nagpaila ka na sa maayong pagpaminaw. Kay nilingkod ka, lingkod ka unya naminaw og maayo. Ato usab ka nang mabasa sa kining Ezekiel Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 2. Matud pa diri, sa pagkakita gayud ni ini, ko gayud ni ini, mihapa ako sa yuta. Kunya nadungog ko ang usa ka dili day mahigala. Kuan siya sa Lucas, no? Kining kabahin sa kuan, kining pagpangluhod, pamati paglingkod mahigala. Pamati kamo no sa Isaias di ay kanang panalitan kanang manindog ta, no? Kanang manglingkod ta, no? It is a posture of listening and meditation. Sa to pa kung malingkod ta, papaminawon gyud ta ni ana, maayo gyud natong pagkapaminaw ni ana. Nya ato kanang mabasa sa Isaias kapitulo 35 o 55 may gala versikulo 3, no? Matud pa diri, pamati kamo ug duol kanako ug makaangkon kamo og kinabuhi. Maghimo ako walay katapusan kasabutan uban kaninyo ug ibubo ko kaninyo ang panalangin nga among gisaad kang David. No, sa ato pa pamati kamo ug duol kamo kanako. Sa ato pa kining pagpamati kanang manglingkod ka, maayo gyud nimo ng pagpamati. Muna nga sa Santos nga Misa manglingkod gyud ta, dunay panahon nga manglingkod ta aron mamati ta. No, muna nga panahon sa first reading, second reading, salmo, namati ta na. Kaya mo man ay gusto sa Ginoo sa Isaias kapitulo 55 versikulo 3. Pamati kamo ug duol kamo ug makaangkon kamo og kinabuhi. Maghima ako og walay katapusan kasabutan uban kaninyo ug ibubo ko kaninyo ang panalangin nga akong gisaad kang David. No, so importante kay na siya, no? Nga mamati gid ta unya. Sa aron maayo natong pagkapamati mo nang panahon sa misa manglingkod puta. Namuna doon na panahon sa misa nga manindog puta. Doon na panahon sa misa nga manindog puta. Ngano man tungod kay matud pa diri sa kana pong manindog puta, no?
as a sign of respect for the word of Jesus and to manifest an eagerness and attentiveness to hear the word. No, kanang panahon ba itong basahon ng gospel, manindog ng punta ni Ana. Kaya itong basahon sa Ezekiel, Kapitulo 2, versikulo 1 sa 2, sa pagkakita ko gayod ni ini, mihapa ako sa yuta, kunya nadungog ko ang usa ka tingog nga miingon kanako, tawo tindog, kay nakigsulti ako kanimo. Samtang nagsulti siya kanako, misulod kanako ang Espiritu sa Dios ug ipatindog niya ako. Nato pa sa mga pagtulunan nga atong nadungog, dili lang kay ato-ato rani nga motindog ta, mulingkod ta. Gani do na pagani gikuan diri, muhapa pag yun sa yuta, no? Kining muhapa sa yuta, no? Dunay parte nga niingon nga manghapa kamo sa yuta, no? No, batud pa diri kung atong basahon sa mga higala sa kining Salmo 95:96, dali ka mo mangyukbo kita. Ato pa mo muyukbo gyud kita mga higala, no? Unya matud pa sa Ezekiel Kapitulo 2 versikulo 1 sa 2, sa pagkakita ko gayud niini mihapa ako sa yuta. Doon na po'y parte sa misa nga manghapa, pero labi na kanang panahon sa kanang ordinasyon pare manghapa ba agud mi. Hapa mis yuta. No ana no muna nga doon na nagklain-klaseng mga pag kining gitawag natong posture sa misa, pero matud pa diri aron kini makatabang aron mas matud pa diri, no, it could enhance our participation in the celebration of the Holy Mass, which is very much needed. Why? Because by doing so, we are able to bear fruit of the graces we receive of the Mass. Ana, no? Ato pa, dako day kayo o kuan. Muna nga kita sa atong katolikong pagtuo, dunay nang utana nga no manindog man mo muluhod na pud mo ingon anang uban dili. Ang uban nga mga relihiyon dili wala gahimo ni ana o ila pud na. No dili lang nato ikumpara atong kaugalingon kay lahi-lahi man ta. Basta kay kun atong tanahon, no, ang pagluhod signify homage and devotion, sitting posture of listening and meditation, and standing as a sign of respect for the words of Jesus at to manifest an eagerness and attentiveness to hear the word. Na dunay mga kining mga teksto nga nagpaluyan ana, no? Sa pagpangluhod sa Salmo 95 versikulo 6, dali kamo mangyukbo kita ug musimba kaniya, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat, no? Unya kabahin sa pagtindog sa Ezekiel Kapitulo 2 versikulo 1 sa 2, sa pagkakita ko gayud niini mihapa ako sa yuta, kunya nadungog ko ang usa ka tingog nga miingon kanako, tawo tindog kay nakigsulti ako kanimo. Samtang nagsulti siya kanako, misulod kanako ang Espiritu Santo sa Dios ug gipatindog niya ako. No, kini pong kabahin sa pagpaminaw, kini mang lingkod niya maminaw, ato po nang mabasa sa Isaias Kapitulo 55 versikulo 3. Pamati kamo ug duol kanako ug makaangkon kamo og kinabuhi. Maghimo ako walay katapusan kasabutan uban kaninyo ug ibubo ko kanimo ang panalangin nga akong gisaad kang David. No, sa ato pa lingkod, tindog ug pangluhod do na pagani gihapa. So the Catholics are doing so. So doon ay pangutana, no, why do Catholics have different postures during the celebration of the Holy Eucharist? And the answer is because it could enhance our participation in the celebration of the Holy Eucharist, which is very much needed. Nga naman, because by doing so, we are able to bear fruit of the graces received during the Mass. Oh, klaro na na. So, ayaw na magkatingala ha, nga mga Katoliko, usahay mangluhod, usahay manindog, usahay pod manglingkod. Nga naman, tungod kay ang matagparti sa misa, adunay nagkalain-lain nga posture nga gitagana ni ana. No, aron nga paghatag og pagtahod, aron pagpaminaw ug alang usab sa kining gitawag nato og paghatag og kanang mayong pagtahod no pagdebosyon ug pagpaminaw, pagdebosyon ug pagtahod. Ana no, klaro ba? So dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Dawel mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.